So mga igsoon, ani anak kita ni balaang mga adlaw sa Semana Santa. Diha sa to ang mapagbasa karon, nagisgot mahitungod sa salapi. Ang panag-istoryahanay ni Judas uban kang iyang obserbahan sa pamilyang Marta, Lazaro o Maria. Sa makaigsunan, ang salapi sa kanunay anaa sa utok ni Judas. Ang iyang obsesyon sa pag-angkon nagdala kaniya sa pagbudhi kang Jesus. Kung si Judas nahibalo pa lang sa pagdistansya gikan sa salapi, dili unta niya mahimamat ang makalilisang kamatayon. Pero mas gipili niya nga maulipon sa salapi. So siguro, ato asyang pamalandungan, tungod kay kung atong tanahon, matag-adlaw, daghan kitang mga pagpili nga himuon sa atong kinabuhi. Pero pangutan ang pangutana, ang ato ang mga pagpili, para ba sa itong kagalingon o para ba sa Ginoo? Si Marta wala magpili sa salapi. Mas gipili niya ang pagsilbi o pag-alagan kang Jesus. Susama usap kang Maria, mas prepared siya sa pagbubo sa pahumot diha sa mga tiil ni Jesus o gipahira niya sa iyahang buhok. O si Lazaro, uban kang Jesus diha sa lamisa. Mga igsoon, kung gusto nato nga malinaon sa kanunay atong piliyon si Jesus over sa pagpangandoy nga makaangkon o mga salapi. Mananglitan, kung sa may imong piliyon, ang pag-apil kung doon ay Paris Lentener Collection o ang pagpanglaban, ang pagsimba sa Adlong Domingo o ang pagtrabaho o bantayan nimo imuhang sari-sari store o ang pag-apil ba sa makalipang o Biblia ambit o magmadyong ka. Sa makaigsunan, ang kwarta o salapi, dili mag-satisfy ka nato. Kung aduna kay daghang kwarta, the more nga imuha kining pangandoyon. Ug walay katapusan kapintas nining cycle nga gidala pinaagi sa atong paghigugma sa salapi. The more ka nga mangandoy ang kwarta, the more usab nga ang imuhang kinabuhi mahimong komplikado, puno sa stress o daghang problema. So makaigsoon ang Ebanghelyo padayon nga nagtawag sa matag-usa ka nato nga ato ang higugmaon o alagaran sa Jesus bisan pa man kung sawayon kita sa mga tao, ang kahumot sa ato ang mga maayong buhat makatabang unta ngadto sa ato ang isig kataw o matasigon nga mulagad sa ato ang mga igsoon nga nakinahanglan. So unsa may hagit nato ni anak kita sa Lunes Santo? Una, mudawat o muduol sa sakramento sa kumpisan. Ikaduha, nga muhalat kitag panahon at ubangan sa Blessed Sacrament o diha sa Adoration Chapel. Hinaot unta. Mahinog palihog para sa katalingbanong pangabot.